kait. Sus ako pa nimo boy no, imuhan man tong uyabon nang dagang guwang diha boy. Bahala ko ang uyab di. Uy, never. Naimaho na tong tiguang. Lunch na daw. Importante Ano kay ba intog? Nato kwarta. Bahala inyohan ang kwarta basta di ko atong tiguang nangunot na. Makuyapan to ihandos na to, gihakak na. Naong rin ang Tutuki yung akong kagwapo, bagay ba siyang itsura na unsa? Madalahan na sinira ba yan na boy? Bahala ba? importante rin mabuhi ka. Naikwat. Mabuhi na ko gwapo tiguang. Kato nangunotan, maho ng tustos. Oy, maho ng Uy, gutpi. ate mag-ayo ng dagang guwang diha. Naunsa ka kwatahan kayo to. Unya ate sa lawas tik Muntik atuan pa mo beauty salon. Ikaw mo mayay mamatay to. Ikay mayay. Apat yan yung daan. Ang sabi mo pag bisa magmatay to dik ako ay wa ko di mo kasado. Bahala. Mabalay ka to may uyaba. Di ko Ayaw ganang anam tiguang. anon kay ikay hukukan. Uy, sa bibi ni pamilya ng dagang guwang diha. Gali. Sara maluoy. Dekret, ba't wala ka si boy ug mauto yung Ay, dayon. nakaunahunan na ikong Pero pamilya dito. usara man ang akong gitibok sa akong kinabuhi, sa akong kasing-kasing. Kasi naman na. Char. Kung wala, siya rin nag-inusara. Ayo! Ayo! Hoy! Ma'am! Sa may ato. Masay ato nga ako ang tao mong gipatawag ka mananambal. Oh, dong dali dong sulod dong. Ikabuhi in taon ko dong. Ah, gikabuhi de ka. Sa dong mura magagirigi-rigi. Dong na dai. Ay ko bugal-bugal kay maon ang taon ni akong pormada nga daghan nga kayong nakapaayo. Ano man ka? Asa may problema de? Ikabuhi lagi ko dong. Ah, kabuhi ato ra nahiktan. Higtan? para Di ipaduot-duot ran tabako dong. Ah, hihigda ari. Nya Madam. tuubon mo ng tabako. Oh, madam, adili lahi ra ko madam. Lahi akong tambal. Higda diha. Ay, dar ka. Higda dayon. Kadugay ba nimo kay higda? Ano no? Oh, ana rin na. Ikaw ra naginasara da diri, ma'am. Oh, ako ra. Madam. Wala ka kailan ako. Wala ko kailan mga madam. Dili man jud ko pure nga taga diri. Ah, daga para ba ko? Ha? Daga pa ko. Wa ko'y labot. Maga ka. Sige na, ay, sugdi na. Sugdan na nato Kabuhi ra man ka. Ay nagilabti. Ay na mo kamot na. Unsa man na? Yan na ang usa. Ana. Ana na tambal na sa kuan. Uy, burikat unsa man ni? Ayaw pagsaba-saba kay masumpa ang ako ang yam-yam. Pamawa man ido tuot man. Alay. Tiwas-tiway man ni oy. Para magawa man ang mga panuot kay kasagaran sa mga gikabuhi gipanuot na. Sakit pa oy. Utot sa mi lola po sa mundo. Utot sa mi lola po sa mundo. Murag mo gawas na yun. Sabi ay may wala. Sagit. Sarang. Ang dagang guwang. Bubaka rin ditulis. Sagda ito ninyo Ana uy. Kuyo tayo. Bahala. Kuyo taro na makatabang Makaluwas ako ba? Uy, di ko No, dali na sagit. Dali na dali. Uy, umangat mo lakaw mo Ayaw ko nyo kapila-pila. Wa ko'y labot ng tigwanga. Bahala matigbak na diha. Sakit na ni angkay. Namatay na. Namatay na ron. Ni katawa. Patay ng tiguan. Oh, wala ka pagsaba. Oy, Ayaw Ikay unak ikay dako dako. yung sana ni makin sa madam. Kinsa man eh. Nasuhong ang ako ang pagtambal. Kaya nangabot. Dili na nasuhong kaya na sila nanood. Kinsa man eh. Mo ang pagtambal. Ay, Ha? uy, ang mga chismosa din sa mukha. Ay, uy, mo ba? Nangari na mo dari pa. Kami. Kuri ka munti.